Nih, apa yan? Ito'y nakaon. Kasto'y nakagawi din. Bahala na tan. Huwag ko kisabatan. Pinanawan tak na talagan. Ay! Usutin nyo atay! Nagmampas naman ang bak. George, partam ta, salpak tayo ng ato yun. Papataka lang ako din. Kadali tumagang sauyo ay sa brayo. Adu mo ta sa udong yung trabaho da. Nakayasa mo lamin nun. Oh, mabalinto yun na eh. Ito yung kabilin. Paktakan nyo ane, maling. Ha? Dito na ba? Yala ka. Oh, na yun, pinakasakto ng George. Ta? Oh, okay. Oh, ayos, pantayan. Lansayo ito yan. Oh, ilan sayo, tapang ko ka. Sige, Oh, nagawaan nyo nga pa, gabi. Kalwat kamot amoy. Di ba ginayad? Mata, lansa. Siguro tumla ko. Ah, Hey, Okay. kapoy mo galing ang karaw. maglansari. Namat ulit nila. Jo, lansa. Dito, ano, masana ako. Kuya, dito. Yung may isa. Ati pala bangir ah. Kita mapapukpok mo di ulo. Bak, tiga Ata. bakir. Tanah partak. Bak, tiga bakir, rapar partak. Pampantay na. Lansa mo. Mata, pantayatan, George. Okay. Oh, Mataman. naman. Guwapo ah. Ano na, kita may pantay na Ah, kita pantay. ano, pantay. Na ito ako ah. Ah. Ta. Oh, sakto ah. Bilisi ka, baka tangusom ito mataltal ko. Ito pa na ata, naman daw ta. So, makikita tayo no kasi natubuan na. Mataman, nagmay mga Oh, pinakapantay na. Oh, Ah, ayos ba? ata. Naka 0 degrees ka. Ha? 0 degree apa eh. Ano? Ano ata Kita ma. temperature? Kita ma. Dino, dino. Hindi, no nalawa. Oh, ata. Pero di ka Korea. Di ka lang Pilipinas. Oh, dino pa ay. Tabay mo, ito ni. Oh, basta. Tangusom yun daw. Kidum ka, tamatam. Baka no, Matamantal ko man tangiwat mo, naibos tang ipin mo. mapulingan ka tilan siya. Kidum ka, kidum ka, kidum ka. Taman na kami dumon na kan. Ah. Sideline pa. May Tama ba isa? Tama mo na lang yung diretsyon na. Ay, sign? Ay, sign. Oh, taman. Hindi pa yun eh. Guwapo ah. Pantay na pantay. Wala nga na, mabalik Hindi pa yun nga eh. Matamdamata, hindi na eh. Lumampasan. Yay. Oh, dinaw. Ta. Kidum ka, kidum, kidum. Sige ah. Yay. Di ba naganda yun eh, nagdakiluwang na ni. Kaya may isa. Lansa aja eh. Punak ka. Oh. Yay, J. Banger. Wala mga upsutin. Tao, may sunatan. Tumatawag tin eh, tumapasay. Isang nagtayin, partakan niya. Patay tayo pa ito, iksapa. Dito malmalpasay. Anak pagluto. Baka na ito, sukat na kami natin may isa. Malmalpas. Hey, tayo ma. Good mo. Ta. Nagkatan. Sige, Bangay. mamaya. Okay. Tin Andres. Tao. Bisan.
Karbisa yun. Mabigat tayong tuloy ato yun, ko ah. Hoy, sayo ka. Mas ka tayo. Mas malam ito yung gamit. Nay, karbisong bak. Ay sinampay ka, takayaw. Ang ursa, kagluta mo lang. Agit yung gamit ko, pang ito nga yapanay. Garbisin, George. Tayo, Tayo. Tong. Nay, madinsa ka. Nay, madin naman makikatain. Ha? Hoy, makenta! Katunyatin na, madin naman maalis dito yan. Yung lansadan, ginakaw yan. Nay, apa yan, ito yung nakaon. Kasi ito yung nakagawi doon. Baka nagtan. Ay, huwag ko kayo sa batan, pinanawantak na talagan. Ay! Usitin nyo atay! Ay, sabi kayo tayo, katunyatin, sakmit tayo na kami, yung aposte. Ay!